We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Central and Eastern Visayas, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mayong hapon na kining inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak, ang bugtong kasaligan, kasandigan o kanangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nalsaro. Nga maghatod sa labing dako ug mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Governor Gwen Garcia mitataw nga wa niya supaka ang lagda nga gipatuman sa Interagency Task Force sa pagdawat sa mga manguli nga mga overseas Filipino workers o returning overseas Filipinos. Subay nini magigdagbo siya kang Presidente Rodrigo Duterte karong Lunes aron ipasabot sa tuyo sa gamayng kausaban sa health protocol nga gipatuman sa Sugbo. Gibarugan usab sa gobernador nga wa siya'y nalakas nga balaod tungod sa iyang pagpaniguro nga luwas ang Sugbo. Ania ang report. Sa interview sa DYSS Super Radio, gipadapli ni Governor Gwen Garcia nga misupak siya sa gipatuman nga health protocol sa Interagency Task Force kon IATF. Ubos sa whole of nation approach, ipaubos sa RT-PCR test ang mga returning overseas Filipinos ug OFW pito ka adlaw gikan silang pag-abot sa nasod. Apan sa executive order ni Garcia nga gipalig-on sa provincial ordinance, ipaubos dayon sa swab test ang mga bot nga ROF ug OFW ug papaulion dayon silang dapit usa ka adlaw o duha kung mugawas nga negatibo ang resulta sa ilahang swab test. Sa gipatuman nga protokol sa Sugbo, mas maminusan ang gastos sa hotel ug mas luwas kay double swab test naman ang himuon gawa sa airport usba na usab sila sa pag-swab test dito silang Pinoy-anan inigabot sa pito ka adlaw. Di-record diri sa Cebu, napakita nato nga mas epektibo ni atong pamaagi kay pag-abot pa lang, testing na, kung doon na may mga infected anak, nasakpan na nato. Imo pa na, on the 7th day na nimo test, bisan patuod o di-quarantine na nimo sa kwarto sa hotel. Huwag makahibaw nga nakik-interact na nganto sa hotel staff or nakagawas na, kaya nga magbantayan nimo kada usa. Gusto sa kalihim sa GILG nga usbo ni Garcia ang iyang executive order apan iya kining padayon nga gibatuman. Mato ni Garcia nga nahibaw na usab siya sa plano nga i-divert ang mga international flights sa NAIA inay sa MCIAA. Wanay mahimo ang gobernador kay dili naman sakop sa iyang EO ang kauluhan apan mutingog na kuna siya kung dugay-dugayon ang pag-divert sa mga international flight nga mutugpa unta sa MCIA ngadto sa NAIA kay daghang nanginabuhi sa airport ang mawad-an sa ilang kita. Ningon ang atong ID si ID Tovela. Well, that is an option they are considering. Well, I have no power over Metro Manila. Kani akong order ni Aranis Province. Okay. Pero kung palag-anan ra pud kay na inyo kataas ng inyong kuan niya, divert supply. Mutingog na sad ko kay mawad-an na po revenue ang airport. Samtang sa pagpakikita ni Garcia sa presidente karong Lunes, iyang kauban usab si Secretary Mike Dino. Pasabto niya ang presidente nganong lahi ang protokol nga iyang gipatuman. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.
Mga ground handlers, cleaners, unloaders sa og refuelers sa Mactan Cebu International Airport na balakang mawada na usabo sila og trabaho sud sa pipila ka adlaw subay sa pagpatuman sa diversion sa mga international flights sa paingon ngadto sa Ninoy Aquino International Airport inay diya sa MCIAA. Si Luan Mirondina sa report. Sa matag eroplanong mutugpa sa Mactan Cebu International Airport, unom lang ka mga aircraft cleaners ang tahasang musaka aron manglimpyo sa aircraft ug maandam kini sa sunod biyahe. Sa pagsugod sa pandemya, mo average lang og 5 ka mga flights matag adlaw. Ug kay may 12 man ka mga aircraft cleaners nga mo'y padayon karong nagtrabaho ubos sa usa ka agency, dili garantiya ang gidaghanon sa flights sa suhulan nga ilang madawat matag adlaw. Ang 58 anyos nga si Rolando Aviles, kinsa maoy in charge sa mga aircraft cleaners, kaniadto magdawatan og dulan sa 700 pesos matag adlaw. Apan human miigo ang pandemya, tag usa ka gatos ka pesos matag eroplanong malimpyuhan ang basihan sa iyang suhulan. Kung makakit ako ng 2 eroplano, ang magiging sahod ko lang 200 pesos. Kung makakatatlong eroplano ako, 300 pesos. Yun lang po ang sahod ko. Taga Maynila kasi ako nakasail ako dito sa Mactan Airport. Siyempre, ang kita ko, mababawasan din yung papadala ko sa pamilya ko. Sama ni Rolando, tigpada usab sa iyang pamilya sa Zamboanga del Norte si Junebert Sanupaw, 23 anyos. Busa ang suhulan nga 200 pesos ngadto sa 300 pesos matag adlaw, kuwangon ra kaayo ug mosamot na unya kini. Sugod karong tungang gabi kay ang mga domestic flights na lang ang ilang saligan. Wala sad mi gi-advisean pa sa mo ang supervisors nga wala mi duty ugma kay per flight man mi if ever nga naapay mga domestic flights sumor nga mo arrive diri so maka-duty mi. Panghinaot nila ni Junbert ug Rolando nga unta dili na matiwasan sa mga bagong kamanduan ang kalisod nga ilang giatubang karon nunot sa pandemya. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak. Mga karning baboy ug manok nga nakonpiskal gumikan kay daot ug di na maayong kondisyon gidispatchar sa taga National Meat Inspection Service. Ang report ni Nico Serino. Gilubong na lang sa compound sa National Meat Inspection Service kun NMIS 7 kining nakumpiskar nila nga mga karne sa manok. Muabot sa 287 kilos sa whole dressed chicken ug assorted chicken cut-ups ang gisakmit gumikan sa di maayong kondisyon ini. Gihulagway sa NMIS, dili hygienic ang paghandle ug pagtransport sa mga karne nga kalapasan sa kamanduan sa Department of Agriculture. Wala mapresentar ang meat inspection certificate. Gidispatchar na lang kini aron dili na mapahimuslan pa. Samtang sa miaging adlaw lang, kapinsab sa 4,400 kilos sa pork products ang gidispose pinaagi sa thermal destruction gamit ang incinerator sa usa ka planta. Nanimaho na kuno kini ug di na luwas kaunon sa mga tawo maong kinahanglang madispose na. Matod sa taga NMIS, voluntaryo nga gisurrender sa meat owner ang maong mga produkto human makita ang kondisyon ini. Gipangunayan ang pagsunog sa kadagkuan sa Disposal Committee. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Good news sa mga sumasakay, giablihan na ang tanang ruta sa mga traditional PUJ sa dakbayan sa Sugbo. Ania ang report. Sa gipagawas nga executive order ni Mayor Edgardo Labella, gitugta na nga makabalik ang mga traditional jeepney sa pagpamasayro sa tanang mga ruta. Apan gikinahanglan nga mosunod sila sa minimum health protocols o gikinahanglan nga aduna sila mga balikpasada identification card. Gihangop sa chairman sa Cebu City Jeepney Task Force, Konsehal James Cuenco, ang lakang sa mayor. Matud niya nga taod-taod na niya kining gitinguha aron mahatagan og dugang kasakyan ang katawhan. Admitido ang opisyal nga dako kaayo og kakuwangon ang public transportation sa dakbayan, ilabi na nga inanay nang nag-pull out ang series bus gikan sa syudad. I'm very thankful sa atong mayor nga gitugtan na gyud pag-open ang tanang ruta sa mga TPUJs. This is what we requested more than 3 months ago. Giklaro ni Cuenco nga kinahanglan nga
mupaubos sa proseso ang mga drivers ug operators sa PUJ. Lakip nini ang pagtambong sa ipahigayong one-stop shop sa seminar, check-up sa mga PUJ unit kung haum pa ba nga mudagan sa mga karsada nga taod-taod nang nabakante. Gikinahanglan usab nga mopaubos sa swab test ang mga drivers aron masiguro nga way mahitabong COVID-19 transmission. Number one, kato mga units good mismo, they have to be roadworthy. No? Dili na pwede kato mga smoke belchers. Because I understand, dugay po na bakante kaning mga TPOJs na to, more than a year, nawa makabiyahe. So most of them, I can understand, wag yun ni kondisyon. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Oplan Magneto, gilusan sa dakbayan sa talisay sa pagkukod sa mga tulisan o mga kawatan. Ubos na abagan ang Talisay City Police sa mga barangay tanod, force multiplier o mga traffic enforcers. Adunay live report si Faye Marie Dumabok. Fem! Bob, gipasabot sa hepe sa Talisay City Police Station nga mong Oplan Magneto nagpasabot kini nga pagpahigayon dayon og lockdown sa lugar diin nahitabo ang pagpangawat o krimen aron kapugngan nga makasibat pa ang mga suspitsado. Nagkinalan kini og close coordination sa mga force multiplier lakim na usa sa mga nagkadayon pang ahensya o sektor. Sa simulation activity ganiha, daling miabot ang mga patrol car. Paspasusab kayong nakalihok ang mga pulis nga naka full battle gear. Girumbo nila ang mall sa barangay Tabunok nga gisud og mga tulisan. Gikordo ng dapit samtang gipahigay ng negosasyon aron mabuhian ang gihostage. Makita sa CCTV sa Talisay City Command Center ang pagpahunong sa mga traffic enforcer sa mga sakinan ug ang pagsukit-sukit sa duha ka mga tawo nga nagmotorsiklo nga lakip sa mga suspitsado. May mga tanod usab uban sa mga force multipliers ang miabag sa kapulisan. Ug may mga rescue team ug ambulansya nga miabot. Nahitabo ang insidente pasado alas 6 ganihang buntag. Mato ni Lieutenant Colonel Gerard A. Spilare ang hepe sa Talisay City Police Station nga gamito ng Oplan Magneto bisan kun ang insidente pagpanglab nilang. Matod sa opisyal nga magsilbi usab kining bahad ngadto sa mga nagtinguha og daotan sa dakbayan. Police intervention proactive by nature, no? Mura ni siya og series of coordinated actions. Once there is an incident that will happen in Talisay, naa na may pre-designated area nga ipanglaktanan para makorner. Equip ni sila sa tagsa-tagsa ka mga communication. So sila mo'y una dayong makadawat sa alarma o unsay description. Atong personal mismo mo'y mopahunong or atong i-switch ang atong mga suga into stop signal para mapugos sa pagpahunong ang tanan nga mga sakyanan. Samtang misaksi usab sa CIMEX og sa launching si Cebu Provincial Police Director Colonel Engelbert Soriano. Misamot usab sa CIMEX sa mga gwardya sa mga mall, bangko ug sa uban pang establishmento. Iyang pahinumdum sa kapulisan ug sa mga gwardya sa mga establishmento nga tinud-on ang ilang pagtrabaho. Proper skills and training and commitment din. Meron kasi tayo mga gwardya, hayaan mo na yan. Imam natin pera yan eh. Not realizing that the very reason you are there is to protect the lives and property of your employer. Yeah? The same situation sa police. Bob, ipaubos usab sa dugang training ug seminar ang mga traffic enforcer, force multiplier ug uban usab ang mga gwardya sa nakadiyang establishmento alang sa dugang kaybaw nila sa kun unsaon pagresponde nga luwas kun adunay mga susama nga panghitabo. Bob. Dahil salamat, Faye Marie Dumabok sa imong live report. Sugod karong tungang gabi hangtod sa Hunyo 5 adto na motugpa sa Ninoy Aquino International Airport ang tanan nga mga international flights inay sa Mactan, Cebu International Airport. Mas apektado ang mga pasayro tungod ini. Atong sayran sa report ni Luan Merondina.
Muabot sa 12 ka mga international flights nga paingon unta sa Mactan Cebu International Airport ang maapektuhan sa usa ka semanang pagpatuman sa diversion sa mga flights paingon ngadto sa Ninoy Aquino International Airport. Giangkon sa OIC sa Mactan Cebu International Airport, Attorney Glenn Napoli, nga apektado sila sa mando apan mas labang apektado ang mga pasahero sa mga nahisgotang flights. Ang mga pasahero ba taga Visayas, Mindanao, moingon nga 10 days mi sa Manila. Imbes sa Cebu tami doon na lang kaayo, madali mi. Di na lang mi mudayon sa among flight. Naamang yung mga inana. Now karon og gamay na lang ang pasahero mudayon. Di na mudayon ang airline. So pagan ang padongare, ang katupong way eroplano nga musakay unta padong makancel na lang pod. Sa FB page sa Mactan Airport, gipadayag sa mga pasahero ang ilang kasagmuyo ug kalibog kun nganong himuon pa man kini nga makapasamot kini sa kahasol o gastuhan sa mga pasahero. Sa advisory, gipahibaw sa Mactan Cebu Airport nga dili hinuon apektado ang mga domestic flights, ang mga incoming ug outgoing nga mga cargo flights ug ang departing o outbound commercial flights. Bisan kun ang mga incoming international flights lang ang apektado sa maong memorandum, apan may epekto gihapon kini alang sa mga outbound commercial flights tungod kay susamang aircraft man ang gamiton. Iniglan nila sa Manila, i-unload nila ang mga pasahero, mulupad sila sa Cebu, walay sod, kuhaon ang pasahero. But then, dili pa sigurado kay magpa-approve pa sila sa ilang head office. Ana, kay additional cost ba yan sa ilaha? Fuel na po na, imbis unta nga Cebu na, fuel na. So, di man sa sila ka-insist nga ang mga pasahero nga itong nag-book na panglupad nos Manila para makasakay mo na mo, mamanguha din sila domestic flights. So, looy ba? Looy. Dugang ni Attorney Napoli na panglantawan na usab nilang muubos gikan sa 20 ngadto sa 30% na unya ang mga domestic flights tungod niini. Instead nga, Cebu, Cagayan sila, Manila naman sila. So, Manila, Cagayan na sila. So dili na makaagi og Cebu. So bugamay na lang po ang pasahero nato sa domestic. Sa pagakutlo ning balita, wala pay giluwatang pamahayag ang Mactan Airlines Operators Council kabahin niini. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Marondina, Balitang Bisdak. Dugang mga bike repair stations ipamutang sa Mandawi City aron pagtabang sa maabirya nga mga bikers. Ang report ni Nico Sereno. Sukad nagkapandemya, nabantayan ang pagdaghan sa mga migamit ug nahilig magbisikleta. Sa Mandawi City, sama sa ubang syudad, giestablisyar na ang mga bike lanes aron malain ang subayong dan sa mga siklista sa ubang mga sakyanan. May una nang nabutang nasab nga bike repair station sa Barangay Sentro nga libre nga magamit sa mga nanginhanglan. Kaganihan nakigpinirmahay ang city officials ug pribadong sektor sa pagtukod og dugang bike repair stations. Pribadong foundation nga kaabag sa Mandawi Chamber of Commerce ang mupondo sa tulo niini nga ibutang sa strategic nga mga lugar. There are some cities in Europe where maybe like 90% of transportation is done by cycling, and this reduces traffic, it reduces emissions. So that's something we're very excited about. Ito lang tanawin og kinahanglan pa ba og more area nga kabutangan og bike repair shop. Pinaagi ni mga lakang matud sa mga opisyales, mas mapalambo pa ang pagka-bike friendly sa dakbayan. We hope that with this project, Mandawi will be recognized as the most bicycle-friendly city in the entire island of Cebu. These programs are part of our strategic roadmaps in mobility and open spaces geared towards positioning Mandawi to becoming a resilient city. Samtang atol sa kalihukan kaganiha, gitunol sab sa pribadong sektor ang donasyon nila nga pondo sa laing proyekto sa dakbayan. 250,000 pesos kini nga kontribusyon sa katukuran sa Eco Fence Project sa May Butuanon River. Parte kini sa rehabilitasyon sa sapa nga gitinguhang mapatuman sa City Hall ug pribadong mga kompanya. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Mayong buntag sa tanan, mao kini atong weather update karong adlaw nga Biyernes, pitsa 28 sa Mayo tuig 2021.
Intertropical Convergence Zone o ITCZ ang padayong nakaapekto ngadto sa Mindanao. Samtang easterlies o init nga hangin gikan sa dagat Pasipiko ang nakaapekto diri sa Visayas ug ngadto usab sa Luzon. Aduna kita gi-monitor karon na low pressure area gawas sa Philippine Area of Responsibility. Kaginhinang alas 3 sa kadlawon ang sentro niini nahimutang sa gilayong 2,110 kilometers east sa Mindanao. Ang maong low pressure area ubos ang posibilidad nga mahimong usa ka bagyo within the next 24 hours. Apan kung padayon kining mag-irog pa westward, posibleng mosulid kini sa PAR isip usa ka LPA karong umaabot nga Domingo or Lunes. Ug para sa mosunod na 24 oras, ang tibok Visayas, ang Occidental Mindoro ug ang Palawan, apil na ang Kalayaan Islands, makasinati kitag init nga panahon nga dunay kahigayunan sa mga patak-patak nga pag-ulan, pagkidlat ug pagdugdog dala sa epekto niining easterlies. Ug makatong kahimtang sa panahon para karong adlaw, gikan diri sa buhatan sa Pag-asa Visayas sa Mactan, kini si Angelica Orongan. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Nagkadayang mga armas di fuego, lakip na mga high-powered firearms ang nasakmit sa mga sakop sa Criminal Investigation and Detection Group CIDG Provincial Unit. Kinaton sa pagpatuman sa search warrant sa sitio Tag-Amakan, lungsod sa Asturias, lalawigan sa Sugbo. Lakip sa nasakmit nga mga armas, mao mga ang KG-9, kalibre 45, mga magazine ug mga bala, upat ka mga tao nga nagkupot sa mga armas ang nadakpan usab kinsa gireklamo nga nagpabuto sa ilang mga armas sa dapit. Gisuta pa sa CIDG ang posibleng kalambigitan sa mga lalaki sa grupo sa mga criminal activities. Hinunwa pa'y record na matud pa ang mga dinakpan apan wa ipadaplin sa CIDG ang posibilidad nga gamitaw na mga armas sa mga kalihukan nga makahulgas, kahapsay og kalinaw labi na sa singabot nga eleksyon. Taliwa nining isyu karon sa pagpa-divert sa mga flight sa Mactan Airport padung sa kauluhan. Mayor sa Mandawi gusto masayran sab ang panahom sa ubang mga local official kabahin nini. Ipadayag ni Mayor Jonas Cortez nga gusto niyang mokonsulta o mahinabi ang ubang opisyalis aron makapagawas o hiniusang baruganan kabahin sa isyu. Apan matod sa Mayor, suportado niya ang lakang sa gobernador kabahin sa pag-abot sa mga OFW o returning Filipino overseas. Matud pa, mas maayong mag-simplify ang mga palisiya pag-abag nining maong mga sektor. Nanay economic impact, no, and again ang nakanindot gud sa Cebu, kuan ang mga opisyal, no, sa nakalain-laing local government units. We will discuss it, no, unsay stands. The people has been suffering for almost 2 years. Now, ang ato lang yun is simplify, no? Ang dili paglisod-lisod. 1,554 ka mga tricycle makabalik na sa pagpamasahero. Human miluag na ang quarantine status sa dakbayan sa Talisay. Subay niini dugang asosasyon sa mga tricycle driver mipatimaw sa buhatan sa mayor. Gipahinumduman ni Joy Tumulak, ang hepe sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority kun City Toda, nga higpitan gihapon sa mga tricycle drivers ang pagpatuman sa mga health protocol sa mga pasahero. Subay niini hungtan nila ang paggukod sa mga kolorom nga mga tricycle. Samtang 48 ka mga sakyanan mitanyag og libreng sakay sa mga talisaynon nga authorized person outside residence kun apor proyekto kini sa Department of Transportation nga mulungtad hangtod Hunyo 30. Sa silangang lalawigan sa Negros Oriental, dugang duha na usab nga taga-Dakbayas Dumaguete ang nakalas tungod sa COVID-19. Unang nakalas sa mao ang 66 anyos nga gida sa pribadong tambalanan tungod sa chronic kidney disease, septic shock o pneumonia, apan nagpositibo siya sa swab test sa COVID-19. Laing namatay ang 68 anyos nga namatay usab tungod sa komplikasyon sa COVID-19. Subay nini moabot na ang 40 ang nakalas Dumaguete City gikan sa 959 ka mga kaso. Hinoon 200 usab nini mga active cases o 719 na usab ang nangaayo.
Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Diocese of Maasin gipangayoan og letter of explanation sa kagamhanan sa Maasin kinut sa kalapasan sa pagpatuman sa health protocols. Ang suwat gipirmahan ni Mayor Nacional Mercado o gi-address kang Monsignor Oscar Cadayuna, ang Vicar General. Matud sa Mayor, adunay nagapaabot nila nga kalapasan sa health protocol atol sa priesthood ordination nga gisundan og usa ka resepsyon ni atong Mayo 24 karong tuiga. Gisuwayan sa Balitang Bisdak pagkuha ang habig sa simbahan apan way pari nga manubag sa among mga tawag. Dili una pahilabtan ni Cebu City Mayor Edgardo Labella ang 500 milyones pesos nga gigahin aron ipalit og mga bakuna. Matud sa mayor nga dili pagamit og lain ang pondo hangtod makabot na sa dakbayan ang herd immunity o nabakunahan na ang 70% sa populasyon sa dakbayan. Sa iyon niini mapasalig ang nasudnong kagamahanan nga mahatagan og igong supply sa bakuna ang dakbayan sa Subo. Hinungdan nga mipadayag ang konseho nga posibleng ilang i-realign ang budget sa mga programa nga may kalambigitan gihapon sa vaccination. Usa ka lalaking sidewalk vendor ang gipusil patay kagdihang kadlawon sa Dalan Kulon ning dakbayan sa Subo. Giila ang biktima nga si Jahayber Kampong Abdul Gani, 28 anyos, tagapahina Central Cebu City. Matud sa mga tao sa dapit nga nakadungog na lang sila og buto sa armas ug nakita nga nagbuyod na ang biktima. Gingong usa ka lalaki ang sospek nga daling misibat human sa krimen. Personal nga panagbangi ang gitan-aw karon sa mga otoridad nga motibo sa maong krimen. Gisugda na pagpasusi sa City Engineering Office ang lungana nga tukuran sa bag-ong prisuhan sa syudad. Gimanduan ni Mayor Samsam Gulyas ang City Engineering Office nga makikalayon sa Talisay City Police. Siguro doon nga tripol sa gidakon sa kasamtangan nga prisuhan og diha na kini ipahimutang duol sa Talisay City Police Station. Kay dumduman nga kapinso sa kagatusta mga piniriso sa prisuhan nga alang lang sa unta ka 30 ka mga piniriso. National Flag Days gitimaan sugod karong adlaw Mayo 28 hangtod Hunyo 12. Subay niini pipila ka mga lokal nga kagamhanan na ang mi-display sa mga Philippine flag sa nagkadaiyang mga opisina. Sa Lapu-Lapu City may mga flaglets na usab ang gibitay ubos sa mga street lights nga gimuntar sa Center Island sa mga dagkung kadalanan sa dakbayan. Samtang sa Burungan City sa Samar naka-display na usab ang Philippine flag sa nagkadaiyang mga government offices sa swing dakbayan. Gawa sa City Hall, may gimuntar na usab nga mga Philippine flag sa atubangang bahin sa Tourism Office ug sa kural sa ilang plaza. Diluwatan ang Presidential Proclamation number 374 nga nagdeklarar matag Mayo 28 hangtod Hunyo 12 nga National Flag Day aron pagtimaan sa adlaw nga unang gipakayab ang bandera sa nasod human gipukan sa mga Philippine Revolutionary Army ang mga Spanish forces nga nagbaniog nga Battle of Alapan sa Imus, Cavite niadtong 1898. Mayong hapon sa tuwag kapuso diha sa laluwigan sa Siquijor, Bohol, Negros Oriental. Makita sa Dumaguete sa Channel 5, sa Samar ug Leyte Provinces, Hilongos ug Maasin City, dito sa Giwan, Eastern Samar ug apil na ang ato mga international viewers. Amping mo kanunay mga kapuso. Ug mga kapuso, inyong makita kining maong episode sa official website sa GMA Regional TV sa www.gmaregionaltv.com. Bisitaha usab ang atong official YouTube channel GMA Regional TV ug i-click ang subscribe button alang sa mga init ug nagunang mga balita ug kasayuran gikan sa mga rehiyon. Daghang salamat sa mga kapuso nato apil lang na sa gawas sa nasod nga nakisayod
sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namang tanan din sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita nga mong balita kay matag lokal nga balita mahinungdan. Kining inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bang Binalsaro. Maayong hapon mga kapuso and happy weekend.